sa ganita pwede mag-aprinda og titulo sa yuta kanang mubo rag interest? Sa Yusay Credit and Finance Corporation, pre, nindot dito kay mubo lang ang interest matag bulan kung binulan ang imong pagwayad. Wa pag-iulayan charges. Unya, di dagway ta maglisod og bayad ana. Dili oy, kay doon naman sila lamsam nga paagi sa pagbayad. Din kun wa pa kay ikabayad sa principal sa pag-abot sa due date, pwede lang mudata og gamay sa principal kutob sa imong makaya. Dayon bayra nimo ang interest para marinyo nimong imong loan. Pero unsaon man ako ani nga naprinda naman sa laing lending ang akong titulo sa yuta? Wa nay problema, pre. Tuod kay mulukat man sila sa imong titulo pinaagi sa pagbayad sa imong hulam ngadto sa laing lending para makuha nimong imong titulo sa yuta. Ang nakanindot pagyud kay mudawat sila og prinda sa sakyanan. Nagpahulam pud sila sa GSIS ug sa SSS pension loans sa mubo lang interest ug marilis pagyud sulod sa usa ka adlaw.